Nahaman ra ka amang tulumanon sa kamudtuhon nga magdigamo og paniudto. Paghumanag ka sa nakatugman ko, uy tulo ka oras sa buig alas 3 sa hapon karon pa ko na matawa pag ko makaligo. Sagra ra maligo na rig mandaan ni. Di may gihatag sa tira ng pinutos hanin. Ipatanaw ko na kay lugay na ko ni Daris Bay. Musimana na. Anda kay di si malagitas mga tulumanon kinabuhi wa na mahuling. Ito ah. Sabi ko sa kaon na ni, wa man ko kayo ba sa nigikan, naray nakasuwat. To Flormy, Alicia Vlogger, Tiri Burst, and Mayura Rosalie from Ning, Kukila, Gubat. Uy! Ma'am Ning! Salamat ka adyo, Ma'am Ning! So, Ma'am Ning, Gubat, salamat ka adyo, Ma'am Ning. Daan ang imong ipada. O, sa pahanib, hindi amay murag, ano ba ni lighter? Hindi ay. Sabi ko mag-lighter ni. Flormy, Furato, Alicia. Ay, ano sa kanil? Lip Sense. Sense Cosmetics by Senegens. Long-lasting liquid lip color. Hala! Lip color. Tulong ka bukso. Sa may mga color na lahi magkulo. Violet manig blue. Dyan. Ato ning suwagan guys. Ughani mga color daan ni kay Arong. Mailhan nato ughani ni. Nakadungog na ko daan ning kuana. Kining kuana tin. Nakadungog na ko daan ning Lip Sense. Nakadungog na ko pero wa. Pagka makasuway. Paano teka ko na ko? Ano na lipstick? Ito sa nang isuway. Ang sa dahil giputos. Og, kuhaan man ni Sidza. Giputos ni Sidza og box. Box lagi. Lagi kuhaan ba? Lagi wrappers da og masking tape. So, dali ro din ni abrihan. Hindi na naman ito hiwain kay atarang abrihan para kuhaan ba? Malamig man rin mula gurot man yun ganahan mo ko. Ganahan ko. Lamig tingag. So, kini. Ay, guwapo. Ay, di ba? Marang natag ka ng nas Encantadia. Di ba na ingalingan ito Encantadia, din? Ganahan mo ko na nakinig. Bira na ho. Lamig tingog. Wala, mapit na buko. Wait na. Ito tangang pingan na itong bukay. Sayang itaw danig. Airport danis. Bitis yan danig binira-bira. Ang saan na lang? Lip liner. Sa padang kaya padang. Like yun, dudangan nga na. Ay, lip liner din. Lip liner. Liquid lipstick. So, ito ni Gabrihan na tuming usos gamay guys, be. Kaya murag di mo makakitag maan. Sakat, iusos na sila gamay. Us-us. Kini. Ana! So, di ana guys. Gabrihan. Sa katulong na rin, buman. Doon sa dang kaya pag-Gabrihan. Doon sa paglaing ng inuha. Ano dyan kakawatan. Ano dyan ka. Uli na sila lang. Baik, lalagay ka sa ha? Lapdo, saan dyan ka na harong-harong kakahilapdo ng daan. Apa na ba? Talagay! Ang gano'n, ito na kasawatin. Ang mga akin, saan kayo magbayad na? Ang mga kang ihatag, mas mga... Lain tao nga. Kita mong tulong kita gana, dahil atag ko ng tulong. Pero ano, lagi mo na nga tayo doon. Talagay! Ano na natin? Hilapdo, ano. Hilap-tilapan na po na nimo. Abi na po na nimo makaon na guys. Ang gabrihan guys. Sugay, paghana. Lang katon rin na ako. Sukulit dyan. Wala ka makwantir. Wala ka masyadong. Hala! Kata niyo po sa misa kay Kuan si Zaka ng assorted. Tadan! Wow! Uy, naghan! Kani ako ko ano hani man ni? Mars. Uy, nadapit sukulit sa Mars. Mars. Ay! Hala, tining! Salamat ka, Adjo! Matira lamang ko ni mo kay. Ako pasalamat ni mo kay nakanaang nakagpadana mo ngani. Salamat ka, Adjo. Kaon, kapay mo kaan sa pagkapaborito na ng iba ng Pinas. Magkano ka yung gawa? Ano nga, jackbook na. Kalagay ka mo. Why na, anong Pinas? Napoy sneakers. Likid na. Napoy Twix. Di ka ni Og. Kanada. Di ka ni Canada. Salamat ka, Adjo. Guys, Adjo mo kahit ubos na mo, guys. Udi na ma-shoutout na yung mga guys. Garamang basiya sa aming kinabuhi. Maglisod gini mi guys ya. Dyan kayo try ang best ang lisod dyan ka adyo kaya wa may signal lari. Mara man pa yung ika-signal og mag-upload ko. Mag-upload ko mo dali kaya po ko dito sa lungsod. Diba ito mo to? Di dyan ingon og ka ng basta lang ito. Uy, di man ma-explain yung kinabuhian ni. Nga ba nangingani man yung among lugar wa may signal. Kung may signal guys, mag-lisod ka ka shout out. Ang sabon. Ay sabon. Basta kinukunot kayo kayo na. Hawid po ka rin to skuan. May kaldo. Pabanding ka lang, historieta ako. Ninong ko sa historieta. Sana to. Lisod ka, mag-shout out lagi kayo.
Nga ako dali, kaya nga ni mag-vlog ko. Wala ko nabasa. Kaya, naman mo kunik ang cellphone sa signal. Hindi ako maglista po ko. Naglista ko rin ni Agi. Naurot na pag ang oras, huwag nilista. Kaya rama naghanap. Nagawa pang screenshot. Gamitan mo po nag-cellphone ini vlog na. Mag-lisod man ko kaya nga mga cellphone nga. Katong extra na cellphone, aha na lamang gihatag. Ang gihatag sa pagumangkang na Cebu. Kay estudyante man, nandiyan mag-module nga, nandiyan mag-online class, o nandiyan magamit. Hi, day ko na ni ko si Renyo, ni Cristel, si Renyo diya sa Uslob, Cebu. Urami. Hala! Tulog, isa. Mama na yung paborito dyan. I love you, sulo ka buo. Na magpalabi na ni Kanin na napin yung mga hukop na ni Skunot kay katla na po kay makakuan ba sa ni UTI? Nga napimukot ko tunis mga buog. Magsirag pangawat kay mga ito. Kaya nga ni ka ng tapis ka, Jo. Makakataw ni una kay mga UTI na. Kameraro. Ang mga tito. Ano lagi? Uy! Parang lipstick ba itong kabrihan? Dagat ang lipstick guys. Kabrihan ba niya? Lamig ba siguro ni Simon? Be? Sealed for your protection. The blue, malagi ni. Di, ang singaw na. Di, mo bito na. Blue Jay. Kari. Lilak. Di ko kabasa. Basa kay lilak. Kari urin. Coral Lena. Coralina. Saan ka? Ano yung blue? Kasi blue. Pwede mo suway ko na yung blue dam. Ano yung blue atong naga? Bro, yung blue ba pag ano eh? Pamaak mo si Sibang. Ito din na siganan. Kay Lugay raman yun, na-stop na. Mas utito din pa bilahan. Kung man pwede mo gihatag na ho. Di mo pwede sabrihan, ugwa ko. Balik. Ano ba, kikibo na laman eh? Kikibo na laman da. Paksi ka lagi. Gabrihan. Ano guys? Ano Gabrihan guys? Ato sa sabatir kay kubaan ko. Blue lagi na. Lipstick ba lagi dyan eh? With lip color lagi. Di lip color. Kasi parang pilok. Di, lip man. Lip color man. Nay, dyan bro. Mura ka na nagklaw. Ara laging bugnawa. Wala para ba ka dyan slave? Ha, man. Pero ang blue ako. Orange ako. Mag-lipstick eh. Mag-lipstick din dahil ka mo. Bugnaw. Tuwa dyan ragutod. Man is guys. Ha, man dang. Na, ngabag na lang yung humon. Wala, first time ko na guys ng lipstick niya blue guys. Blue, ba sa paboritong color po. Pero, mura mag-ilad ka sa na blue ang lipstick. Ang pagkaratan natin na yung mura tsukog avatar. Pero lamian siya. Dugay ba tinimatangtang kaya? Uy! Lamigan! Pagkurat mo pagswagit ka. Alas ha? Dito sa mayor malipstick siguro dani nga ni gulong. May? Ano ko may? Kare, moriag, purple. Ha? Ito mo ba? Uy, lami, mantir. Salamat, Ma'am Ning! Dari mong gipanghatag. I like it. Ganahan ko. Kay, ini ko man mo zabagnod, guys. Murag wa na nimo ma-feel nga naday kay lipstick. Murag wa. Hagi mo. Pagkaas nga. Pugnaw. Bugna lang. Namil ka tere kay kananay coral. Pero ganahan ko sa ako. Ha? Ganahan ko. So, pala ko na rin ito sa butang ni sa atang butanganan. Make-up dito sa kwarto. Salamat again, Ma'am Ning, sa imuhang kanang adong kasing-kasing pag-share nimo daring mga ipang-share pod ni namos mga bata ang mga pagumangkin kay para makaibaw mo guys nami pagumangkin 30 ka buo kape na pagumangkin ar naghana may pagumangkin so manang maripay ko na imong hatag na kay ama pang ipanghatag ipang-share man po na asa man po na nga daghan man so ipang-share gyud po na sa ahang mga pagumangkin nga mga gagmay mga bata pa katong mga magkuna katong na deura kay og ladyo tabok pag barko tabok pag lawod lisod man Mura ka sa mugahi. lagi kay kuan man siya
Kananay liquid lipstick, matte. Matte siya. Pasalamat. Alam, lingag! Salamat! Salamat, Ma'am Ning! Kaya na kayo matungkab. Thank you, ma'am. Doon, mga bata, kaya tagaan yung mga bata ni Kuan. Sa labos na nga rin eh. Nabagay sa'yo, taga-abala. Lagi. Bahin-bahinan man sa inanamo, guys. Bahin-bahinan mo. Dahil ko lang, isa na lang. Sa katwix, isa ni ko ito. Okay, so, alas 3 na maghapon nun, guys. Magtupos ang uploadanan. Nag-upload ko video. Salamat ka sa inyong pagtanaw. Today, daani nga mo ang vlog. Unta na lingaw mo. Pero guys, kung pa mo ka-subscribe, balik ko subscribe, i-like, i-share po guys. Salamat ka, Adjo. Nga po, subscribe po. Nikhan. Salamat ka sa inyong patuloy na pagsuporta sa mga Team Flora May Buholana Official Fans Club, Team Aliwaros, Team Floranatics, o Flora Minatics. Salamat inyong tanan. O, Piraburst. Og, Terryburst ko na po din, manunuway ka dyan kati mawa ka sa tumitan niya ni mo. Og, sa mga tanang mga kagahi, nga naada ni karon always nga mo suporta ito mga first, second, third, nga mo comment, nga malipay ito kung kayo nag-upload na, 1 second pa kayo na may first, na maingan. Yeah. Ay, maulbo yung taong po nagahan kasing-kasi. Uy, Madir, kulit lagi, Madir. Gana, Madir. Ikaw na rin. Kore bahinay. Malingo. Kore bahinay. Bye-bye, guys, and bye-bye, guys. See you on the next vlog. See you tomorrow, guys. Kaya tanaw na taghanin na po yung amang buhato. Bye-bye. Hala, hala.